Ambungan. Balancer ba? Ambungan. Balancer ba? Ambungan. Uy, gwapo lagi ka. Gwapo lagi ka. Gwapo lagi ka. Ya, unsa to nga ang ingon na gwapo ka. Pambukid. Gwapo ka pero pambukid. Uy, gwapo. Di ko, kamora. Kanang pila to ba? Is made from pinya. Oy. Hindi Dapat manito ta, manita. Sa nagapakpak alimpin niya. Hili ko faith, hili ko faith. Sabi ko, fit na paa. Agree. Dudong ka choco ba? Dudong ka choco. Lagi, makadung lagi mi. Dalang trans. 50. 20? Makadung mi. 50? Ato gulong sir, ato ron mistawid. Hay shortcut. Ato gulong to. Ha? Ayo. May shortcut. Shortcut gani. Ayo, noon. Shortcut gani. I am Renasawa. I am the doctor of all doctors in the Philippines. I am tasked to evaluate all areas. Cut across all program. Sila una ha. Kana na sir. Kisa may Saya wa sir. Sir, unsay mo ha? Bahog. Bahog daw ah. Bow boys. The best among the rest. Oh, saan mo na video? Pwede on. Ano pa rin yun na? Pwede na ito. Ano na yung gamit kay mga sabon na? Yan na. Hoy, hawa. Ang ballpen hindi na yan. Lamang. Want some pinya? Hoy, apila po may na. Huwag mo na-detect na. Fine. Ano yung banha ka mo yung mga? Banha kay. Hoy, Jun! Sabi ko ga uwan. Ganahan sa buwan na. Huwag mo sa saon. Nito, yeah. Inamdam ko sweet big day sa unang kinaunan niya. Kung kanta. Wala may. Hindi ka nag-story na niyo. Di ba? Ano man? Hindi ka na. Tulan gali, hindi ko kayo bawa. Hindi may story niya. Scripted. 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 Tingnan mo? Oo. Ay, mata o. Saan ka salida ka ron? Kuan. Ayo, ya, doon ka balik doon. Doon, naulit Ikaw ka kami, dito. salo, sala. Sali-sali. Dili na na. Kaya salis. Ikaw kung mali salo, sino? Oh. Ang magpapa is Alberto Salo Sali. Ay, Silula. Silula. Sir, kay sala, anak. Before, Silula, namin yung Salo. Hindi nilo ka Salo. Oh, Sali. lagi, pero nakadyo na yung sala before. Sala. Ay, hindi. Ano, tatog lang Ay, ngayon? ang barangay nila. Masuor na. Yan, ano to? Yan, sa cover na Ano kuan. kaon? Yun.
Carmen lang, sama taga Carmen lang. Ha? Basta?